Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ko sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Diyos, naghatag ikaw og bagong kinabuhi sa kalibutan, pinaagi sa imong mga sakramento. Itugot nga ang imong simbahan, magtubuon ta nining imong kinabuhi, ug magpadayon pagdawat sa mga panabang dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, kay magbuhat na ako bag-ong langit ug bag-ong yuta, dili na hinumduman ang nangagi. Busa paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod, tungod sa akong gibuhat. Kay himuon kong malipayon ang katawhan sa Jerusalem. Magmalipayon ako tungod sa Jerusalem, ug magsadya ako tungod sa akong katawhan. Dili na madungog diha niini ang dangoy-ngoy ug mga bakho ug ang tuaw sa pagpakitabang. Ang kabataan dili na mamatay nga masuso pa, ug ang tigulang matigulang gayud pag-ayo, una pa siya mamatay. Kay ang mamatay sa panuigon nga usa ka gatos, isipon nga batan-on. Ug kun ang tawo dili mo abot sa panuigon nga usa ka gatos, isipon siya nga gisilutan sa Ginoo. Maghimo silag mga balay, ug sila'y magpuyo niini. Magtanom silag mga paras, ug sila usab ang mopahimulos sa bunga niini. Ang pulong sa Ginoo.
Daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw o Ginoo, kay imo akong gigakos pag-ayo. Ug wala ka mutugot, ngang akong mga kaaway maglipay bahin kanako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahiladman sa kalibutan. Gilingkawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Dayga ang Ginoo, kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang balaan nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadyot lamang, apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok kinabuhi. Sa gabii, musulod ang paghilak, apan sa kaadlawon ang pagsadya. Pamati o Ginoo, ug kaluy-i ako. O Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagkabangutan ngadto sa pagsangyaw. O Ginoo, akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Berso sa dili pa ang Ibanghilyo, pangitaa ang maayo og dili ang dautan, aron mabuhi kamo og ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Tapos sa duha ka adlaw miadto si Jesus sa Galilea. Kay siya miingon man, ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon, kay sila nahiadto man sa Jerusalem sa pangilin sa pagsaylo, ug nakakita sila sa tanan nga iyang nabuhat didto. Busa mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino. Og dito may usa ka opisyal sa kagamhanan, kansang anak nga lalaki na sakit dito sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus nahiabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Jesus ug mihangyo kaniya sa pag-adto sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himatyon. Si Jesus mingon kaniya, wala gayud kaninyo'y mutuo kanako, gawas kon makakita kamog mga milagro. Sir, ang opisyal mitubag, kuyog kanako, sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na ang imong anak, naayo na. Mituo ang tao sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpaingon siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon o gibalitaan nga naayo na
ang iyang anak. Unya iyang gipangutana sila, unsak taknaan na ayo ang iyang anak, ug sila mitubag. Gahapon sa alauna, gihuwasan siya sa hilanat. Unya na hinumdum ang amahan, nga mao kadtong taknaan nga gisultihan siya ni Jesus, nga naayo na ang iyang anak. Busa mituo siya, ug ang tanang sakop sa iyang panimalay. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninyang tanan. Buntag po, Senyor. Dunay istorya usa ka tawo ang nahulog sa pangpang niya, ligid-ligid yun siya ba. Hangtod nga nakakupot siya og gamot sa kahoy. Una siya maabot yun sa ubos ba, nakakupot siya gamot sa kahoy, nagabitay-bitay siya dito. Nya tawag siya sa Ginoo. Ingon siya, Lord, tabangin taon ako. Dayon na dungog niya ang tingog, dihay tingog nga niingon, mituo ka ba? Mituo ka ba nako? Mituo ka ba nga makatabang ko nimo? Siya, Lord, mituo ko. Siguro gud ka. Siguro lagi. Hala, mituo man gyud ka kanako. Pamuhi anang gamot. Ano siya katingog ba? Siya sayang kaugalingon na unsa na hinuon eh. Nakakupot na hinuon ko ining gamot. Nya papamuhion ko. Dayon may singgit siya pag-usab. Hoy, naapay laing Ginoo diha nga makatabang nako. Abay kamo ang nahimutang. Kamo diha sa lugar sa naligid. Mamuhi mo. Manawag mo laing Ginoo nga makatabang ninyo. Ang emphasis sa Ebanghelyo nga atong gibasa karon, ang gitagaan og dakong pagtagad, dili kaayo ang milagro nga nahitabo. Ang emphasis sa Ebanghelyo karon mao ang dakong pagtuo, ang pagtuo niadtong opisyal. Atong ipakita ang ilhanan nganong makaingon kita nga dako kaayo ang iyahang pagtuo. Una, mituo siya nga mahimog yun ni Jesus ang pag-ayo sa iyang anak. Mituo siya nga mahimog yun ni Jesus ang pag-ayo sa iyang anak. Mingon siya ni Jesus, Sir, kuyog ka nako sa dili pa mamatay ang akong anak. Sir, kuyog ka nako sa dili pa mamatay ang akong anak. Nasato pa.
Mituo siya nga mahimog yun nga ayuhon ni Jesus ang iyang anak. Ikaduha, mituo siya nga tumanon gyud ni Jesus ang iyang saad. Mituo siya nga tumanon gyud ni Jesus ang iyang saad. Unsay saad ni Jesus niya? Lakaw na ang imong anak na ayo na. Lakaw na ang imong anak na ayo na. Og ang opisyal gituganan ta sa ebanghelyo. Og ang opisyal mituo sa gisulti ni Jesus og mipauli siya. Kung wala pa siya motuo sa sulti, iya gitong guyoron si Jesus paingon sa ila aron siya gyud mismo ang moayo didto. Pansasulti lang, pauli. Pauli na naayo na ang imong anak. Ug mipauli siya. Ikatulo, mituo siya nga si Jesus mao ang Mesiyas. Siya gyud ang anak sa Dios. Gituganan ta diri sa ebanghelyo. Unya nahinumdom ang amahan nga mao kadtong taknaa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Sa sinugdanan kadtong opisyal nga miduol kang Jesus, dili kaayo kadto mayngon nato nga dili to siya sumusunod ni Kristo, no? Opisyal to siya sa kagamhanan, taas og posisyon inila. Igor dagway to siya nga nakadungog sa mga di ba gituganan ta sa unang bahin nga ang taga Galilea midawat kang Hesus tungod kay nadunggan Manila ang mga milagro nga iyahang gihimo. So, maura siguro to sa sinugdanan. Pananginahanglan man, di ba? Sahay, kung maayo lang ang ato ang pagkabutang, maura ba gini ang tinuod. Maayo lang gani ang dagan sa atong kinabuhi, maayo ang atong pagkabutang, walay problema. Di kita magtagad sa Ginoo. Panpag-abot sa mga problema, mga pagsulay, anha pata mahinumdom sa Ginoo. Siguro sa sinugdanan ingon niini ang pagtuo sa opisyal. Apan diha nga nakita na gyud niya ba ang nakatagbo na gyud niya tinuray ang atong Ginoong Kristo ug nakita ang iyahang gihimo mismo, na-experience niya mismo ang gihimo sa atong Ginoong Hesus. Gituganan ta. Busa mituo siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay. Ngaigsoon, pananglitan pangutanon kita karon, mituo ba kita sa Ginoo? Siguro magdali-dali tag-ingon mituo. Unsa ka lalong, unsa ka tinuod ang imuhang ang atoang pagtuo. Makapakita batag pareho nga ilhanan sa kadako sa atong pagtuo sa opisyal diha sa ebanghelyo karon. Nindot na nga kuan iampo nato kanunay ba? Kaya nahasayod kita, huyang ato ang pagtuo. Inaton ta nga pareha sa mga apostolis, magampo ta na pangayon nato sa Ginoo. Lord, dugangi ang akong pagtuo. Amen.
Mga igsuon, musangpit kita karon nga puno sa pagtuo, nga tubagon sa Dios ang atong mga pangamuyo ug moingon kita, Amahan nga maluluyon tubaga kami. Nga ang Dios kanunay mag-uban ug mag-agak sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang kalibutan ug ang katawhan hiusahon sa Dios diha sa kalinaw ug pagsinabtanay, magampo kita sa Ginoo. Amahan nga maluluyon tubaga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan nga maluluyon tubaga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan nga maluluyon tubaga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan nga maluluyon tubaga kami. Nga ang atong mga igsoong nangamatay makaangko na sa ganti sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan nga maluluyon tubaga kami. O Dios, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong simbahan, ug tungod sa imong gugma hulipi ang tanang kulang sa among pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahil tawag ng Diyos ka ng kalibutan, kagikan sa imong kamagihatagon, dawat nga maong ginamag-ialag kanina. Ang panglabot sa iyo, tao ginamas sa kamagsunod ng tao, may magkinangakalanin sa kinabuhi, alam ka na. Dahil tayo ng Diyos ka ng kalibutan, kagikan sa imong kamagihatagon, dawat nga mo, kinangamag-ihalat kanino. Ang binungabot sa iyo, tao ginamas sa kamag sa mga tao, may matuning ilim nun nga Espiritu Hano na may tanang. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Itugot, Ginoo, nga magmabungahon unta ang among gihalad kanimo, tapos kami kahinluis sa kaguhugawan ang kalibutan. Mabago unta kami sa mga makapatubo sa kinabuhing langit nun. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan,
Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. O garon sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. Ug sa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Padala ang imong espiritu, aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpakit sakit sa iyang kaugalingon, nikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og kanak, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og panginom kamo gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo si Kristo aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom o gipahanungdan nining santos nga misa karon. Apil na mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nagkatuman kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa'yo ta maingon sa langit. Kalan-una mo sa matahag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasaylo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuluan-luwasa kami sa dauta.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang pinarian, ang gahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Pero sa Diyos na nagawaktan, sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos na nagawaktan, sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos na nagawahagdan, sa kalibutan, ikami sa kanila. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, magdasig unta sa among kinabuhi ang imong mga sakramento diha sa pagbago kanamo sa kasantos ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Orasyo Imperata, alang sa proteksyon, batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan, nangayo sa imong panalipod, batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon, ug gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag ta nga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita ug tambal niini nga sakit, aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas, aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas ug hunahuna, kusog sa ilang tahas, sa pagpangalagad ug panalipdi sila, batok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa mga naigo ni ini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwa na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga ninginahanglan.
ang among kaikag o pagkamaluluyon sa usag-usa. Magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangop kami, ayaw tamaya ang among mga pangaliya. Hinunua, luwasa kami sa mga katalagman o mahimayaon og bulahan nga birhen. O mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandria, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nag-ampo, ug ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Dios, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigon sa Jesucristo, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daigo ng ngalan ni Jesus, daigo ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, daigo ng iyang bililhon o yamot nga dugo. Daigon sa Jesus, diya sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigon ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ng iyang santos o walay buling nga pagkagipanamkon.
Daigo nagyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigo ng ngalan ni Maria, Birhen o Ginahan. Daigo nagyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo ng Diyos diha siyang mga anghel o mga santos.